buntag kanaton tanan. Aduna kinay duha ka mga punto nga atong pamalandungan sa ebanghelyo karon, no? Una, mga igsoon, ningon si Jesus, ayaw ka mapagdala kwartang bulawan, plata o bronze, ayaw pagdalag puntil sa inyong pagpanaw, ni ilisan, ni sapatos, ni sungkod. Ang mga mamumuo ang ay hatagan sa iyang kabuhian. Ang konteksto nining mga pulong ni Jesus, mga igsoon karong adlaw, mao kini ang tawag niya sa napulog daha ka mga apostoles. Ang pagkamapaobsanon niya kini pagka-deficient mga igsoon nga mga gipili ni Jesus, gisangon kini niya sa misyon ni Jesus. Ang napulog duha mga igsoon, ang mga apostoles, gitawag sila sa pagpuyo sa ilang kinabuhi ug usa ka misyon sa sama sa Espiritu ni Jesus. Ang mga apostoles sa kanunay musandi gayud sila kang Jesus kinsa nasayod o nakasinati dili lamang sa usa ka mahigugmaong Dios apan usab ang mas importante nga amahan ang Ginoo mismo sa ilang personal o sa ilang pinakasuod nga kahimtang. Makayon ta mga igsoon, that daddy who is very much involved with the concerns and affairs of his children, niya nang pagsandig sa Dios nga amahan, nakapahimo kini og usa ka bunga. Unsa ning bungaha mga igsoon? Ang pagtuo nga nagdagayday. Ang pagtuo nga nagdagayday, uban ang mga panghitabo, ang pagtuo nga nakapahimo sa usa nga mahimo malinawon, bisan pa man sa tanan, ug mao kining klase nga pagtuo mga igsoon, nga sama sa usa ka bata, kinsa siya sa iyang kagamay, nitugot siya sa iyang kaugalingon, nga sapnayon, sa usa ka bukton, sa usa ka amahan, bisan asa siya ug asa padulong. Ikaduha mga igsoon, nag-ingon ng ebanghelyo, lakaw ka mo gisangyaw nga hapit na maghari ang Dios. Kaya ang giharian ana-ana. Kining mga pulunga mga igsoon, tingali karon sa tubanahon dili kini siya importante. Apan importante kini anang sa mga tinunan ni Jesus sa iyong panahon. Sa kayano, sa praktikal, sa panahon ni Jesus, kini mga tawhanan nasayod sila sa usa lamang kaging harian. Ang gingharian nga kalibutan, diin nagpuyo sila sa gingharian nga linibutan sa gahom sa emperador sa Roma, uban sa mga kaharian. Ang gingharian mga igsoon nga puno diha sa gubat o kagubot. Ang gingharian mga igsoon dinalingwahe mga igsoon mao ang gahom o bahandi. Ang gingharian diin ang kultura mga igsoon na di ang pagka-materialistic, niya sensual o niya carnal. Para kanila mga igsoon, si Jesus, makaingon ta, radical kayo siya, niya revolutionary kaayo ang iyang pag-ingon, ang gingharian sa Dios ana-ana. Nagsinggit si Jesus nga dunay laing gingharian nga moabot sa tao. Mula nga si Jesus nagsulti sa mga tinunan, you are acquainted with the lifestyle of this earthly kingdom. You are to be advocates of an alternative lifestyle, a new world view when God and Spirit should be supreme. Namulong si Jesus sa mga tinunan nga kamo naiusa uban sa kinabuhi
matag adlaw sa kinabuhi nga kalibutanon, apan kamo anaa sa advokasya, sa alternatibo sa lahi nga klase nga pagpuyo sa kinabuhi, usa ka bag-ong kalibutan diin nang lantaw ang kalibutan nga iya sa Dios, ug mao gayud kini ang mulabaw sa tanan. Ang pangutana mga igsoon sa ato pamalandong karon, sa unsang paagiha nga kini mga pulungan ni Hesus nakapaaghat, nakahagit kanato sa atong panahon karon. Amen.